Gipasalig sa gamhanan sa Dagben sa Talisay nga hatagan na sa tanang panginahanglan ang mga responders sa mga COVID patients. Ang report ni Femari Dumabok. Sa dinali ang pagpadala sa tambalanan o ang paghatag og first aid ilabi na sa mga COVID patients. Kini mga sakop sa Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Council, 24 oras nga nagserbisyo. Gahapon, gipakigtagbuan sa mayor ang mga kawani. Humanasuta nga sagad kanila mabanghagan sa pamilya sa COVID patients. Gihangyo sila sa mayor nga mas patas-an pa ang pasensya, samtang giila usabang ilang tabang sa COVID response. Matod pa sa ilang Pangulo, Alvin Santillana, nga bisan pa sa mga sakit nga pulo nga ilang madawat, wa ni usa kanila ang nireklamo. Government service, so libre man siya. Dili lang in town pag kasaba ng mga staff, if ever madugay. Siyempre madugay jud because we are waiting for the ambulance to arrive before we can go there sa inyo. Mag-decontaminate pa na. So there are procedures that we cannot skip. We appreciate everything that we are doing, all our frontliners, and they are basically showing what Action Agad is all about. Muna napasalamat ko kanila. Ganun sa mga kailangan nila moving forward. Kanang nabutang nagitag special kuyog ni Alvin Santillana diri sa City Hall. Naun sa mga kailangan niya na siya special partner diya sa GSO para mga kailangan sa disaster team makuha nila dayon. Samtang 36 ka mga bag-ong kaso sa COVID-19 ang nadugang sa dakbayan ug mitala na sa mokabat sa 281 ka mga aktibong kaso. Hinuon, dunay dugang 22 ka mga naka-recover sa maong sakit nitong Agosto 4. Gitugan usab sa kapulisan nga siyam pa ka mga balay ang gigranular lockdown. Uban ni John Sulon, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.